Maayong adlaw mga kabaktas. Pahinumdum lang diya sa balaang pulong sa Dios sa Panultihon Kapitulo 16 versikulo 1 ug 4. Ang balaang pulong sa Dios nag-ingon: Ang tao maghimog mga laraw, apan ang Ginoo mao'y magbuot sa tanan. Ang tao maghunahuna nga husto ang tanan niyang gibuhat, apan ang Ginoo may maghukom niini. Itugyan sa Ginoo ang imong mga laraw, ug mulampos ka sa pagtuma niini. Ang tanang gihimo sa Ginoo may katuyuan, ug kalaglagan ang sangputan sa tawong daotan. Amen. Dalaygon kay Ginoo sa walay katapusan. Salamat sa imong balaang pulong.